Gipatawag sa Provincial Health Office ang mga nurses sa Tuburan District Hospital nga na-controversial tungod sa nag-viral nga video so sa kasamdan nga tao nga daw gipasagdan lang og wa ati mana sa emergency room. Anang report ni Luan Mirondina. Midagan og taas-taas nga higayon ang pagpakiginabi ni Dr. Rene Catan, Provincial Health Officer sa tulo ka nurses nga nadistino sa Tuburan District Hospital. Apan human sa ilang tigom, wala na muluwat og pamahayag ang tulo. Inay moatubang sa mga tigbalita, nagdali-dali sila pag-adto sa buhatan ni Governor Hilario Davide III. Hinuon sa sayupa na hinabi sa mga tigbalita ang gobernador og iyang gipadayag nga dili sakto kun matuod man nga ang mga nurse sa Tuburan District Hospital mao'y nagkuha og video sa nagkadugo nga pasyente. Naglagot ko sa nurse ba to ni kuha sa video or unsa. But that's also dili man na ang kaso gid sa tanan. No? I mean, every district hospital they know their responsibilities. Apan giangko ni Davide nga posible usab nga laing tawo og dili nurse ang nagkuha og video sa pasyente. Giangko usab ni Davide nga dili kini unang higayon nga nakadawat siya og taho nga nagreklamo batok sa mga staff sa tambalanan. Usa hinuon kini sa gusto niyang masayran sa iyang pakisusi sa hitabo. Before nga wala ti manalagi. That's why di maguna to mato na tanan no, but kini sila they undergo kini mga values kuan. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.